Ma. Ma. Oh, saman. Entrance na mo ugba ba natong sapatos nga gipangayon ako si mo ha? Oh, naman, yan man. Asa man ron? Ay, Tara. salamat kay ma. Inter na gid ko basketball na mo. Pag amping ha, dili magkiat-kiat dito. O salamat kay ma. Uy na ko ganahan nimo ba ug unsay pangayon ako ma, ihatag gyud nimo. Alam mo na, basta mama, ihatag mong tanan gusto sa bata. Ah, bago pa kay mo kumot kay pa mo. Ay Nya. kabala ka ma kay kampi ko nimo bahala tos papa. Pero nga dyan yung pag-kuan sa inyong dula magsama, dula-dula mugma. O basketball man ni varsity mo ko sa muskulan gud. Amping ni ba yan niya? Oh. Nya. Kuan ba kaning ay sabang kuya ni mo na ha? O sige ma, sige ma. Kabalo na magkagbatasan na to no. Oh. Ingna ug mangutana gani ug nakay bagong sapatos ingna nga girman lang na to O ha. sige ma. Kay dali ra bitaw mangluod ba to dayon. Ha? Ay Sige, sa ma. ba ha? Ay mo, mga di ko kwarta nimo ma kay nami. Pila man? Bariw na sa pan ba? Ikaw gud kasi kung sa yatag nimo dawat ra mga pud ko. Oh, wala kay laing kwarta eh. O sige, kini na lang Ano ma. lang, ikaw ba sinapaday kay di ba daghan tong gihatag mo tong niagi? Oh. Asa man ko mangitag kwarta? Mitag nas mama diha. Mitag na kwartas mama. Uy. Problema kay ning thesis ba? Sagaran. Sige nagbalibad og pangayuan. Wa mo po'y kwartas papa ba? Wa gid ko'y laing kaduulan anis mama ra gyud. Mitag nas mama diha no. No, kira sa mga sapatos mo. Okay ra mas salamat yan ni tigo kay nako mo eh. Kuan ha kanang nako istorya si mo ha. Naman. Ay pagsabas-sabas sa yung sunang. Ay ba yung pag bulgar sa mong kuya ha nga gipalitan ta ka ginani. O ma. Ina lang. Gabi tingali ko ni mga gwapoy kog sapatos mo. Pag amping jud ba sa mong dula ha nya. Ampingin ang sapatos sa kay mamuna ba jud na kung tigom-tigom man na para mapalitan ta kasi mong gamiton nun. Ay, pero salamat kay mga Basta ha, basta kung ingon ha nga. Ay pagsabas-sabas sa mong sunang nga gipalitan ta kag bago ha. Ina umukan ina ha. Kami niya ang kwarta. Tama ra na. Tama ra. Bajita lang sa nang printa ha. Salamat. Na mga gitagan pa matakang gahapon. Salamat po kayo to. Biasa ka mo kay surprise ako ni sa Sige. sapatos ma ha. O, suktasan ito ha. O ma. Salamat ani ma ha. O, sige na. Ma. O, asa magagikan na? Ikaw? Purag, alirahon, nansa man eh. Problemado mo kay kagnahong, nansa man ka, unsay problema nimo? Anda kay kung 200 ba kay ano sa thesis ba? Bayranan sa thesis. Usa 200? Wan dong di kwarta dong. Amo gi kwartas papa gud. Ba. 200 mabigi bayran sa thesis man. Wala kang kwarta na ko eh. Kinahanglan mo kaayo yung akong 200 ba kay problema kay ba thesis na mo Wala na kang idol ni papa nimo. ay kwartas papa. Asa man ang papa nimo karon? Nagtrabaho. Dili di siya pwede magkakuan ng kwarta dito. Wala na jud ko'y kwarta nak ba? Wala kay yung kwarta yan na pong nagasto kay kuan biya construction biya sa papa no. 200 mali. Wala nang kwarta dong. Oy, Agid yung problema yun kay thesis wala man koy alam manghulam ko mangutang ko wala. unsa man nato ni karon nga? Wala mo ko'y kwarta. Labad na kayong ulo ang thesis ba. Saan pag-graduate di na ako himo thesis. 200 na ni. Gingnan bitaw ta ka nga adto kay papa nimo no. Wala lagi Irami kwartas sa dito. papa. Wala kwartas Dili papa. na pangitag ko nimong papa di ay. Dili, Dapat lagi sa kay- kaigsuon nimo. Wala naglisod tos papa ron gipangayuan ako gitagaan ako 10 pesos. Sa kaon. Ya, nakoy kwarta dire pero di man kaabot sa imong gipangayo pod. Di pwede ma kay wala jud to bagsak jud yo ane wala gyud. Dili na pwede ma-promise day ka na. Ay dili lagi pwede. Mga sunod adlaw na Panagsabi lang nito or ako duha. Ma, kano sa man day ko nangaya ni mog dako? Karon naman ko nangaya ni mog dako nga. Karon pug ka mangayo sa kuha nga wala pug koy kwarta. Unsa man na ma? Oy nga halos kuan ma. Saon na ako ni thesis na ko 200 nya pamasahay pa plus kanang mag kuan pa. Ipa daghan kay kuan hasol lang kayo. 200 lang di Tama kakahatag. na to ni nak nakoy kwarta dire pero Unsa ko ikaw na ni unsa man na? kwarta. Unsa man ni? Kwarta ka ni. Mura ni 20 pesos. Wala na may lain. Muha lang na ma. Oy. Ano bataan niyo? Ang nabayo ako nagkinahanglan ng 20 nimo. Nansa man kanag may sample lang sa si mama ron na. Panagsara man kumangay kay nimo. Sige na ba, sample lang gud si mama ko dron. Bigado kay taron ba daghan kay kung gibayaran ba. May magwa ko kadungog ninyo ganihang ron-ron. Unsa man? Ang kaig saba, tagaan mo. Unsa isa baon? Tagaan mo sapatos, tagaan mo kwarta, 200 to imong gihatag.
200, wa mo ko naghatag 200 sa yagod. Di naman ko ganiha, namina man ko sa inyo ha. Sige na gud na. Ano na gud si mama gud. Don't touch me. Lang kay Ron. Sa. Ayaw ko guniti. Naunsa ni ka? Naunsa man taong ka oy. Unsa may kalagutan nimo gitagaan kag 20? Si Rondon, gitagaan ni mong sapatos. Kasi gihatag ka sapatos na. Hinirman na to na ko ba? Hirman ako kaya dulay mong pinalit to na mo mahal kay itong sapatos sa to. Ay ako kita ato sa unsa sa media. Ano pagkuan gud na. Uy, Balo ko. sabtan lang si mama go. Unsa man gyud ay? Unsa may pabor ka sa mo ang saman? Pabor ba nga pareha man ta mo. Kung naglibog jud ko nimo basi git. Nagatingali kay gipaboran sa mua ba? Unsa may gipaboran? Sa tinuod anak ko nimo? Man ta kang anong unsa may problema na nimo? Ang ano ang pagtrato nimo lahi man? Pagtrato lahi ka pareha ra man gud mo. Pareha ga. Nangayo ko kan tagaan ako ng 20 sa Wala namang kwarta. Ang sapatos gihiraman na. Amping ha. Mura man gud. Nansa nang ganap. Wala jud ko ana ba? Testing. Gani paano na nga? Sabtan lang gud si mama gud. Akong gipangita ni love, care, pag-aruga, pag-atiman, pero sukad-sukad, wala di ko ka. Testing Wala pa pa rin ako na nakuan sa imo anak. Alangan Dili mo ato mo ko silingan, dito ko mangayo, dito ko magpaatiman, dito ko magpa-care, magpa-love sa ila. Ikaw man ako ina. Anak, gilab ta ka ba kay anak ta Gilab. ka? Ultimo. Yatiman ta ka dili. So Kahatag. yatiman man ta kag tarong. Isa ka tuig, mangayo lang kog 200, ang imong mahatag 20 pesos. Tanawa mo, wala ko'y sapatos, moadto ko sa eskwelahan, wala ko'y sapatos, akong uniform dili kompleto. Nya Asa daghan dito pa yung talomtom. Anak nga dili man pud nimo kuan ni guman nimo suot god. Ug nakabalo lang ka ma, ug moadto kag eskwelahan, akong mga classmate ma puro gyud na nindot ilang pero ako wa gyud. Ako ray katawan Ang dito. kuan lang gud na kaguntadang sa gud na kay Pero si Ronron, pitos man kayo ta. kita ko sa gamit ni Ronron ha sa Durabox, nindot tig mga gamit. Kana binuang gyud na. Ako pati kuan gisi-gisi wala gyud. Unsa man ka na uy, paano god? Tama na god. Kasabot ang debate. Unsa man taong ka? Uy, tama na ba? Unsa man ka? Tama na god, tama na ba? Ayun ang pagkuan ba? Ay, Tama na god. don't touch me. Unsa? Unsa don't Ayaw touch me, lagi don't ko touch me. guniti. Ay pa English ha? Ay ko guniti. Sorry na, pasensya lang si mama god kay Si mama, wala ko isuoton ba? Sa tuig na ko, pila na ko katuig ko isuot. Karon lang ko mangayo sa imong 200 di ka kahatag. yan na-timingan mabud nga wala ko'y kwarta no. Imposible kayo. Ma, salamat kasi magipalit ng sapatos. Saktor kay kaya sa ko ah. Tanawa ra si. Ay, But-buton kay kalayor. Itong saginga ka. Kay gwa lang kay bunga. Kulatado ka sa kuha. Pasalamat ka, nakabunga ka.